Alam mo, jud ko ang basayang manok. Magana, tatong kamyor. Anong dadungan? Kaya naman dito ang avocado. Yani. Ating panori ba? Bala kung di mo palit. Ato lang ipautang. Ikaw, sorry. Libungan ko sa kamote. Rapsing ito na mga butog avocado. Oo, tis, lasa, te. Isa kang patalawas isang adobong manok. Nag-adobong man isang manok. Kapag may dighapon di manok nang nagitapok. Naputo, mag-go picture. Nanakap mo na siya. Isang adobong isa kang patalawas isang adobong lami ba kuno. Oo, puti. Ang galing di ko galang kamang umuluto. Ang galing piniritong itlog nga. Para magaling parata. Diba? Lagi! Tulog ka ito. Galang nag-asin na sa kutsara. Tatas Manila. Ayaw na nag-asin. Wala makawan. Galing parata dyan. Karang ito kang kurami. Bulak! Gagakar ka bulak. Oh! Taban ko. Pero karon ka mga kumuluto. Kaya daw kain, wala ka. Uy! Ano mo? Ano bang naman ni Atayor? Wala na tatay. Maadod dyan rin magkuang manok ba magbuhi? Dos ma. Opa. Adok ko ang mayor. Isang Farm lang, no? planos kinabuhi ba kay? Nabuhi ka na ng manok ang sa away-suwa. Uy. Mag-ihaw ra pag manok. Yeah, kay cameraman, wa may daghang mga hab-hab. Maadok ka di po na yung kumanin sa ibang manok yor. Pasaarad ako yor. Ka December yor. Dahil na kung mga napo ka bok yor. Litsuno na habad. Hindi mga pot na dago. Sa kusara di ay. Maadok ka na. Kisa man yung pinanitan. Yung ako na ha dahil. Mahilos. Mahilos. Pero nga po ng bangko kan. Saglawa lang. Halang, mutok ko naman ko magkaunang. Kaya magkaraan tao. Kaya ingnan na po dagwatay kutsara. Ano ko sana ha? Ang nga, kutarahan ni mo. Kamuti. Kinamuto naman din na. Okay naman mo. Kinamuto nyo. Kaya mo sa restaurant. Namuna nga punta. Namuna ba't ako gikan ha? Ano eh? Nga may sukat eh. Sabi? Pare laban palaban lang dadari. Gawa ko. Ikaw dinuluto dali yun? Ito eh. Ano? Samaado. Pwede na nagkasa kami ninja dayor. Ako mo nag-ihaw. Yan pa nag-ihaw. Hindi kayo mo ito kay kamaw ka ng ihaw. Yak up. Laki na. Sabi? Gwapo mo na maluto yun. Gra. Namandam. Nag-practice na kay. Sige. Hindi na po mo. Tapos kaya dogay ng may luto-luto. Sige rin. Pagda. Butang bata yun. Murag itik. Murag itik. Sunay. Baji. Ngit mo. Hala doon ang baji. Kaya mga anak. Kabuoy. Dahil mo itim. Puro man itim. Ikan mas. Kinato ang mayor. Katilaw. Siya taot kong plurami ibulan ha. Makatulas nila to ang mayor. Kaya anong lagan? Ngayon, ito sa una. Ang tila ko na sa lutoan. Parang lumi ang kaso. Gra. Sa taot mga pililyan. Te. What yung lutoan te? Kasama siguro ni. Oy. Lami o sige ate. Saka nag-ano bukan sa tambaha te. Kasama laag be. What yung lutoan te? Lami pagkadililyan. Lahat niya. Ino na ba dahil murag. Kaya nagbaboy or. Ang aga. Mag-iya-iya ka. Alam mo ano ni kamote ha kay gawang ni kaadyo. Bughat na gano'n kamote. Kaan, nagulak na. Dahil sa tanay bag ko pa diba? Hanggang January. Katong-katong unang di.
Pamuti ka humok man. Lahi na nino. Pingkuhan. Tukong na ba ko ha? Nga di ko matamag. Kaya kung tukong na ko. Awa, maghang. Ganda lang hanga. Nga ko rin si Mood. Nga. Takot timpla na nyo. Ha? Diba? Takot timpla na. Takot. Legit. Sabay ko na ganabon takitan ko ng nanay. Tingin na tayo. Pahit na kunos mayroon. Karang may tuyo, suka, kahos. Tingin masasag magluto. Ako kung manok. Kung dawa ako nitiyo, kinao ko. Jadi sining pun, ingin pun. Manok siguro ni. Yung ko na ito sa kus ilamay mo kay luto ko sa ngolok. Ah, muna ni pa ito kuan. Uy, ukso to ka ng mga panakot. Bitaw. Kita bikin sa ingin rezawa ko ni ingin kinao ko. Amin ka. Pwede sa kamamin sa yor. Diba? Kamu na maluto. Para pagkalamig lasa, kami nagtansip des kuan, may damang kaunuran. Okay. Ikaw, alam mo. Alam nagluto yung nga nito eh. Hala nag-practice yan. Sige ako. Okay. Nagkukiriyabog ka. Mga Kunti hinangdan. kukiri. Alam mo kamutin, nagwana, duha ka bajang. Nagkamalapang duha ka maglingaon. Tagsa. Gisa tayo makabalag ng naman. Mga pa na yung kuan yun, sauce, ito pa rin sa kula yun. Pero karag toyo, amaw. Yung mga lang na sauce sa kuan, baka na yung sinipidro. Kit anapod. Wala ah. Bitaw! Eh? Kami lang, dahil pa lang talagang sino ah. Mura baby. Mag toyo, butangan pa sa bitsin. Wala, at natagatang intestine. Karag nalita, naruguto. Wala ning uli. Ano man? Doon ako. Pinakabuan. Marus, ano to da? Kaya ka panit. Nga na kong panit. Kaya lagi yun. Alam mo jud kuan basi ang manok. Ay, ara po naluto gamote. Ha? Nali ara po. Pag saka na ni mo mo po pagtak-ang na ni. Pero nga tigil agang gubot gidong kuan. Idong sunod. Unda di maluto. Ugad din kamot eh. Ugad pa siya mga kuyab. Bugad pa batanan. Si Aisa na ekag sa Aisa. Ay, da. Musilik si Ana. Ekag kasi na naman. Kuan. Wala nang suwa sa leksian. Na pwede si Zag. Wasidaan. Ayan, dyan na ah. Baboy na ganahan. Parang kubaw. Mandiha. Nga pa ito dami. Ibang trali. Ano ba? Ano? Sinapi-anting na. Sumutan mo. Ya eh. Kaya hurot na yung sa panaksan. Sa mahurot. Ha? Yung parang doon nagkit-kit. Matag na sungkaban. Yung kong tari. Ibang markong na sungkab. Nakod ayun. Ano ka? Ambot. Kaya lang laki ihawas ng nujur. Ito ng baji. Kaya laki kay dagke man. Dagke man. Na. Sino nagang wait? Hindi agad diluto mayor. Pwede na dilulunso. May di. Pagkamas-kawas manok. Dalapod, mangga. Eh. Torok iyo. Ha? Ano parang ka? Silyo. Ting radewa. Si Ting. Sama Ting sa Manila.
Parang nangagmang ganun na humot abihid. Sabihin na. Kaan ko dari gapon. Dari ra ba? Yung sabot Ba? Anak sabat mo mamayur sagbot lagi. Kanang lagi. Tidak mo kasi bulan. Bro, sabot. Lagi. Sama na kita. Lagi kasi sagbot lagi. Di na ba sabot lagi manilig ha? Yata ka tapos ng kago. Naman ni vitamin C, kaya slum. Di ba yor? Yung kamay noon. Ay, parang sa'yo, yung butong sa. Bago sa ritira rin. Mahal, bagang cellphone. Uang na. Ang uang mo na bata bang naklo. Sabi ko hindi dah. Ay, Rory. Tagasun. Kit ako. Ano yung buhay ka? Nga pa yung hugaw. Hindi sabot. Ngayon ba? Yeah. Hindi ka matapod. Ito yung kamay. Le? Gwapo ka nyo. Kan hindi ni delikado. Kay adlaw pa man. Katulad sa nagyo itong hapit ang mga matay, gabi mo kong taklo. Gasan. Hindi na panhadlot. Matay. Kailangan may atong kuwan guys. Tamba para sa sidam. Okay. Katong camera relief. Kung sa katagpisan ka, kaso yung bag na sumutisan. Ano yan kaya bilang dako na dabong hapon. Kasi lang kamat. Abhak ni. O ba? Tula na. Ada, ipok kong sini. Huwag maduri gwa kanot. Nagkanat pa na, delikado. Gimana sih kudu kamay yo. Gawa sa glisos. Kasi lagi nung kaya agay na gawin na. Nga pala ko. Kahor taga mo yo. Apa? Jadi na din ko kahor na sa buk. Ano ba nun? Dugo na gede. Halo, Dugo ko. sarahan ta si bako. Pero udah ba mga jahat. Juga. Ito na pa hapon. Ang pagtubo. Doon ako gaho. Ting! Pamandiha. Maju rin ginabadag hiwa. Hindi. Mamandiha po. Ibabadaan sa uyong. Karon pa. Yung mana? Yung pogi. Kinag maghiwa nga. Yung muna na bugi na minagko. Minagko. Minagko guys. Yan ako. Hindi sa kalutong-luto unja. Hindi ka daw. Kailo na. Ayaw, di dapat umod. Oy, kaya hagsa na nimo. Tar, ang guwang nga.
Nagwait na ito sila, ginamos. Nagsama na dyan. Kara dyan, o kara na, practice dyan, kaya magtukor kag farm. Pohon, mga kasagingan. Mga na ka mamutod, hala. Hagsa na ron. Halikon man. Dong, paano ka dito? Grabe, very good. Very good ito dan. At kumasinenta dito sa kuwan. Labat. Ah, Ako na lang ko ano na dong. arang guwang harap ka dyan. Ako di kong buli dun ta. Magbuwang pa dyan ta na siya, pero. Napa naraghan? Niya, mo pa ng paliton. Murag. Asa man? Adala man di pa da alanganin Pa, pa. daghan pagkuan. Palit kog saging. Amo mangud ko amuon. Asa man sa ako ni mo, day, ter? La ito dyan. Kana? Grabe kung kutiyas yung sako, no? Dancer yan ya. Hala, tagal ka na rin mong kamuti. Mauto para pa kasibo. Bulpin nga may subta na ni day. Unit o bulpin. Ako rin ito nagsipi. Alaw, di bugtog di ay. Uwan? Ha? Ako nang dito ba ni Din, diha, grabe dito nang dako alagi. Bago mo ni matinan, no? Ang guwa, Zud. Mga naog saging sa bayti. Mga naman sa tugdo, labi lang naiginamos day, no? Hmm.